Patong-patong nga kaso ang giduso batok sa usa ka kawatan nga nadakpan sa hot pursuit operation sa kapulisan sa Santa Ana. Giila ni Police Major Jake Goles, Santa Ana PNP Commander, ang suspect nga si Peter Galarce alias Petpet, 25 anyos nga taga Jerome Extension, Barangay R. Castillo, Agdao. Gikan Agdao Public Market, nagginukdanay ang mga otoridad dihang gisibat sa suspect ang bag sa 50 anyos nga biktimang si Jerry Jomon. Nadakpan kini sa may Barangay Leon Garcia. Na-recover sa mga otoridad ang gikawat nga bag ug nasakmit usab sa posisyon niini ang usa ka .38 nga baril ug lakip na mga marijuana. Nakakawat lang daw siya kaya ang iyang asawa daw nasa ospital. Din may dumating man yung asawa niya, sabi namin sinungaling ka. Sabi mo nasa ospital yung asawa mo. Sabi niya naman, yung mama niya po daw nasa ospital. Sabi ko, sinungaling ka talaga. Hindi mo na kami paniwala sa mga sinasabi mo. Only to find out, pang 5 kawat na ito. Kasong paglapas sa Section 11 sa RA 9165, RA 10591 ug theft ang gipasang-at batok sa suspect. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.